Wow, nakit-an di ka. Oh, nag-heart-heart imong mata. Grabe de yung inlaba. Congrats ha. But anyway, nako'y sure sa imo ha. Sa una, nako'y uyab. And then grabe nako kaayo siya kalab. Ako, grabe niya ka in love. Pero kabalo ba ka? Dili day siya ang kabubuton ni God. Imagine me without you. I've been lost. Hindi niabot ang time na kami nagkabulag. Huwag akong kasing-kasing grabe kasakit nga murag gidunggab. Even when it hurts, even when it's hard, even when it all. Mao lang niya akong tambag. Ayaw palabi sa inyong gibati. Kay kamong duha, wala pa mahikti. Kasagaran ra ba, daghan nga nagpalabi, nagpauyon sa ilang gibati. Ming indi nga nagbigti. Ano naman ako'y di ko maapan mas trabaho yun. Mao nang ikaw diha, hinay-hinay lang sa imong pagbati. Huwata ang giandam sa Diyos nga buhi. Unaha siya pirmi. Kay siya'y tag-iyas sa imong partner, the best kayo na ug pinasahi. Okay? Lord, I give